Mas pamub-an ang quarantine days sa mga returning overseas Filipinos ug overseas Filipino workers nga mouli nganhi sa Sugbo kung bakunado na sila. Mao kini ang gikasabutan sa mga ahensya sa gobyerno atol sa ilang meeting kaniadtong Setyembre 7. Mas mubuog sayon nga arrival quarantine protocols ang ipatuman sa lalawigan sa Sugbo alang sa mga Sugboanong returning overseas Filipinos kon Rofs ug overseas Filipino workers kon Ofws nga fully vaccinated na. Sa pagkakaron, ang tanang moabot dinhi sa Sugbo ipaubos sa swab upon arrival ug i-quarantine sulod sa 7 ka adlaw. Subay sa IATF protocols, kinibisan og sulod sa 3 ka adlaw, marilis na dayon ang resulta sa swab test. Gipatawag ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga opisyales sa Department of Tourism, Department of Health sa Rehiyon 7, Bureau of Quarantine, Hotel Association sa Sugbo ug Overseas Workers Welfare Administration kon OWA kaniadtong Setyembre 7 aron i-review ang maong mga protocols. The rationale there for them to stay until the 7th day is the presumption that the test result will take 48 hours before you are able to get the result. But since we are more efficient here, it's possible that actually you could come up with the result on that same day. There are those that are really coming home, especially for emergency purposes, and yet you know that the result is already there. It's negative na. Why stay an extra 2 days? Una nang giduso ni Garcia ang mas mubo nga quarantine days sa mga moabot nga mga OFWs ug Rofs apan wala mosugot niini ang Malacañang ug ang National Interagency Task Force kon IATF. Karon ato sa maong tigom, nasabutan sa maong mga opisyal nga bisan kadto na lang mga nabakunahan na ang mapaluag-luagan ug mas mapasayon ang pag-uli nganhi sa Sugbo aron dili madugangan ang gasto sa pasahero ug sa OWA. Ang mga Sugboanon nga moabot nga fully vaccinated, iswab inigabot, i-quarantine sulod lang sa 5 ka adlaw ug iswab pag-usab sa ika-5 adlaw. I always said, vaccination is a matter of choice. It should not be punitive. It should be incentivized. Can we not add this as a further incentive for vaccination so that fully vaccinated persons who arrive, you indicate there, will be given priority in the testing sa lab so that as much as possible, we will try to come out with that result on that same day, on the 5th day. So it shortens the 7-day stay. Can we put that now as a matter of protocol that fully vaccinated persons will be swabbed early in the morning on the 5th day and their test results will come out by the afternoon so that they can leave upon a negative test result. Matod sa DOH-7 nga sa maong paagi, masiguro gyud nga wala naka-contract og virus ang pasahero. Ang wako manggut sa ato ang protocol is we have upon arrival and day 5 already. So kung baga, if you're talking about the incubation period, Dr. Zazula, when you talk about that stage in the life of the virus in your body, you are able to catch it. Upon arrival, your exposure prior to even, taking that flight where you came from, and the day 5 should take in your arrival and the time interval nga imong na-miss out. So to have 2 negative results already, what more can you ask? Plus you add your vaccinations. Mipasalig sila nga andam og kaya sa ilang swabbing team nga mopahigayon og same-day result alang sa ika-5 adlaw nga testing. They have to be swabbed early, like you're talking about 5 or 6 a.m. So ma-appeal siya sa among runs the 10 a.m. shift. Yeah. So it can be 10 a.m. Okay, identify naman nato da. Yeah, so it can be released at 8 in the evening. Kung magnegatibo, mahimo na nga i-release ang pasahero sa ika-5 adlaw. Samtang ang BOQ usab ang magpahigayon og verification process sa mga dokumento nga ipakita sa vaccinated individuals aron pagsuta kung sakto ba ang ilang credentials nga nabakunahan sila. Kung Rofs, mahimong makapakita sa vaccination card, Government Certification of Vaccination o ang International Certification of Vaccination kon ICV. Samtang sa OFWs, mahimong magpakita sa Philippine Overseas Labor Offices kon Polo Verified Vaccination Card o Government Certification sa Vaccination. And here in the Philippines, no worries regardless of the country of origin,
as long as you're vaccinated in the Philippines and we can scan online, if there's a QR code on the vaccination card, that's okay, other than the ICV issued by BOQ. Otherwise, they need to present a government certificate. Ang mga lagda alang lang sa mga Sugboanon, lakip na kadtong gikan sa dakbayan sa Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu. Muluwat og memorandum si Garcia kalabot sa maong mga lagda nga sundon. Paula Mendoza, Balita sa Sugbo.